Sa nagpadayon nga Kapuso Barangay on Wheels ato na usab sa taon ang mga paghitabo sa dakbayan sa Iloilo diin kini gipahigayon sa miaging semana. Ani si Chelo Valiana sa detalye. Niining gamay nga barong-barong sa Barangay Lanit, Haro, Iloilo City, nagpuyo ang 55 anyos nga si Julieta, uban ang iyang 95 anyos nga inahan. Way permanenteng trabaho si Julieta ug nagsalig lang sa gitanom nga utanon aron adunay gamay nga kita. Nanodan makita ko da mga tramnunon, mga utan-utan da nga gamay nga ralang may uton tanon kailangan may buligya nga gamay kung sino mabakalan may lima-lima ka lang pwede na may bakal ka lang sudan. Si Rosemary Sab, dunay siyam ka anak. Sama ni Julieta, nagtanom sab siya og tanon uban ang iyang bana aron dunay ikapakaon sa pamilya matag adlaw. Ulan kag init ang amon ginasulay para matapos lang ang amon nga obra. Maong emosyonal sila dihang nakadawat og libreng pamahaw gikan sa Kapuso Barangayan on Wheels. Kabahin lang sila sa kapin usa ka gatos ka benepisyaryo sa kalihukan sa GMA Regional TV. Uleg nila nakapiyan-piyan man ini nga mga pagkaon nga ginatag nila sa amon, makabulig man sa akong mga anak. Nagapasalamat gid ako sa GMA Kapuso Barangayan on Wheels. Human makadawat sa pagkaon alang sa pamahaw, may pauli gilayon si Julieta aron masawan kini sa iyang inahan. Nang kamote kay man nga hulo panilihig di astat sa kasapaan to panilihig ubra desun dugay madigamo. Salamat nga dako gininaton nga salamat nga dako nga sa aton nga ginbulig sa akon. Gawa sa libreng pamahaw usab nakadawat sab ang mga benepisyaryo o personal nga mensahe nga gisuwat mismo sa GMA Regional TV 1 Western Visayas anchors o correspondents. Ang Barangay Lanit, Haro, mo ikatulong barangay nga gibisita sa Kapuso Barangayan on Wheels sa Iloilo City ug daghan pa unyang bisitahon sa musunod nga mga adlaw. Kabahin gihapon kini sa kasaulugan sa ika-70 ka tuig nga anibersaryo sa GMA Network ug ang padayong paghatag og kinasing-kasing nga panerbisyo sa katawhang Pilipino. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.